For today's video, mayong gabi mga katil. So alas 10 na sa kagabion o matulog na ta mga katil. At good night sa inyong tanan. So before ta matulog mga katil, dili kita malimot sa pag-ampo des atong buhi na Dios. Tungod kay sa isa ka adlaw yatang gipasinati og mga kahibulungang butang, yatang gipasinati og mga kaanindot sa kinabuhi, no? Ug nakasinati makaog karon nga adlaw gipasinati makaog kabalaka, kalaay sa kinabuhi, deserve po na nimo, no? Tungod kay gusto sa Dios nga mo pasinati og mga kahibulungang butang sa tong matag usa nga kinabuhi. Ug kana lang og dalaygo na atong buhi na Dios. God bless and good night everyone.